We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Luan Merondina. Live din sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Gibarugan o gidipinsahan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang gipagawas nini nga Executive Order No. 16 nga naghimong optional sa pagsulod og face mask sa mga dapit nga abli og well ventilated. Tinguha sa gobernador nga paligunon pa ang executive order pinaagi sa provincial board nga muumol og balaod mahitungod niini. Kini taliwa sa gipagawas nga pamahayag sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga dili i-honor ang kamanduan sa gobernador. Aniya ang report. Gihatagan og katinawan ni Governor Gwen Garcia ang gipakanaog niyang Executive Order No. 16 nga nagtugot sa optional nga pagsulob og face mask sa mga dapit nga bukas ug well ventilated. Matud niya nga formalidad na lang kini, sanglit mao naman kini ang gihimo sa karawhan sa lalawigan ug maayong maklaro ang lagda kun kanus-a ug asa pwedeng dili magsulob og face mask. Gani gipadayon man ang pag-require sa face mask alang niadto mga dapit nga sirado ug air conditioned. Labaw sa tanan ang mga tawo nga adunay balatian nga ay simptomas sa COVID, sama sa hilanat, ubo, ug ang gapingot nga ilong. I do not craft policy out of some capricious whim. Each and every decision is anchored upon existing laws and, more importantly, upon keen observation of the situation of my constituents here in Cebu, because I am accountable to them. Gibarugan sa gobernador ang iyahang pagpatuman sa kamanduan sukad ni adtong Hunyo 8 taliwa sa pamahayag sa DILG nga dili i-honor ang EO ni Garcia. Inay padayunon sa mga pulis ang pagpamadlong sa mga tao nga dili mag-face mask o mahimo ganing dakpon. Kini tungod kay wa pamahuman ang pandemic nga mahimong mapugnan kun padayon mosunod sa minimum health protocols. Apil na ang pagsulob og face mask. Apan gisumpaki usab kini sa gobernador, diin gibasihan niya ang otonomiya sa lokal nga gamhanan nga mato ni Garcia gusto niyang masuwayan. I am now invoking Section 105, which has specifically stated that the Secretary of Health can only define the health protocols of a particular local government unit. Local autonomy must prevail, especially since it is us who know what our situation here is. Gipanawagan sa gobernador ang kapulisan sa pagpatuman sa iyang executive order. I am calling on the PNP to make no such apprehensions. If you recall, there is operational control of the local government unit over the police. Matod sa gobernador nga nahimuot siya sa pamahayag sa DILG Secretary o gi-question kini nganong karon na lang gi-istrikto ang pagsulob og face mask nga wa gani hugti sa pagpatuman atol sa mga kampanya ni adtong nakalabayng eleksyon nga daghang mga tao ang wa magsulob og face mask. We are just formalizing what is actually already happening.
We've had huge crowds during rallies in the last campaign. Was anybody checking if they were all wearing face masks? Miawhag usab siya sa ubang mga local chief executives sa pagbarog alang sa katungod sa katawhan. I would hope that other newly elected with a new mandate chief executives would stand up for the good of their people. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 50 anyos nga ginang ana sa talandugon nga kahimtang human kini nadasmagan sa usa ka van diha sa Cebu South Coastal Road habig sa barangay San Isidro, siyudad sa Talisay. Kaganinang buntag ang biktima giilang nga si Robilita Corazon samtang ang nagmaniho sa van ilang si John Ray Capote kinsa padung sa amihanang bahin sa Sugbo. Giingon nga kalit lang nilabang ang biktima samtang nagkag-go signal pa ang traffic light. Gumikan sa mga hitabo. Nahinomdom sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority nga ang mga nanaglakaw nga mogamit lang yun sa pedestrian lane aron kalikayan ang disgrasya. Napriso kining 52 anyos nga tricycle driver sa dakbayan sa Karkar human gipasanginlan nga naghinol sa private part sa usa ka 12 anyos nga dalagita. Ang suspitsado giilang nga si Allen Fajardo ug giingong nga agian niini ang biktima kagabi diha sa barangay Poblasyon 2. Matod pa, iya kining gipasakay sa iyang tricycle ug gidala sa usa ka mingaw nga lugar. Pasangil sa 12 anyos nga gihinol sa sospek ang pribadong bahin sa iyang lawas. Samtang naghimo kini og malaway sa iyang atubangan. Kasong acts of lasciviousness ang ipasaka sa Karkar City Police batok kang Fajardo. Aron matabangan ang mga mangumprahay sa merkado sa Mandaue, pagkahibaw sa presyo sa mga palaliton, gigamit na karon ang bagong giinstalar nga higanting LED screen. Nalipay sab niining maong kalambuan ang mga customer. Ang report ni Nico Sereno. Sa gawa sa Mandaue City Public Market nakamuntar ang higanting LED screen nga may gidakong moabot sa 7x4 meters. Sukad kini na plastar ni atong miaging buwan, gigamit kini aron ma-display ang price list sa mga tinda sud sa merkado. Tibok adlaw, gikan alasay sa buntag hangtod alasay sa gabii, nakalupra ang listahan kundiin gitag sa tagsa ang tanang mga baligya sa merkado ug tagpila ang presyo niini. Pasabot sa tagduma sa Market Authority, gihimo kini aron magiyahan ang mga mamalitay sa di pa sila musulod og mangumpra. Katuyuan na to ana is ang aware ang mga tao sa to pricing nya unsa say mga kalihukan sa Mandaue City. So ato na siya i-flash diha. Usa sa mga mangumprahay nga naabtan namo kaganiha nakadaig sa maong proyekto sa Dakbayan. Nagpicture pa kini aron mahibaw-an daan ang presyo sa palaliton. Nabaguhan ko kay bagong manday ning nana manday na kuan ya murag negro nang kuan ba merkado. Oo. Nisabay na sa panahon nga na-high. Ang mga presyo nga gipakita subay sa monitoring nga gihimo sa personnel sa Market Authority nga may regular nga mukuha niini gikan sa mga manindahay sa sulod. I-encode ang datos sulod sa ilang control room aron ma-display sa LED screen. Laing mga personnel sab ang regular nga maglista sa presyo aron ma-post sa social media account sa Market Authority. Ang mga makita maklaro ng presyos mga baligya, makita na ba na pwede nagmuso din sila kay kibaw naman. Ang pagbutang sa LED screen kabahin sa Phase 2 implementation sa pag-ugmad sa merkado. Lakip na ang system sa mga CCTV cameras sa palibot niini. Doon na sila higanting screen aron ma-monitor ang kuha sa kapin gatos ka mga cameras. Apan wa pa hinon kini hingpit nga na-turnover sa contractor sa proyekto ngadto sa Dakbayan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Alang sa opisyal sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mas mayong dili na magsulod og face mask ang mga tao nga naa sa open spaces. Anang detalye. Gihimong basihanan ni Najel Banyasya, hepe sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang milabay nga piniliay nga kutay sa mga politikanhong kalihukan nga gipahigayon o gani na puno-puno kini sa mga tao nga mitambong.
Apan sa monitoring sa Emergency Operations Center, wala kini makapasaka sa mga kaso sa gitakbuyan sa COVID-19. Gani hangtod karon, midugang si Banyasya padayon nga mikunhod ang mga kaso sa COVID-19. Dili man ubos sa lalawigan sa Sugbo ang dakbayan, apan gihulagway niini nga makiangayon lang ang desisyon sa gobernador. Through sa katong election processes, nakakuha taog or nakadevelop taog natural immune system. Apan may pasidaan si Banyasya nga mas maayong pabilin gihapong isulob ang mga face mask alang sa mga sakyanan ug mga buhatan nga air condition. Lakip sa gikinahanglang magpadayon og paggamit og face mask ang anaa sa mga tambalanan. Laing awhag sa opisyal nga mas maayong mag-amping gihapon ang anaa sa vulnerable sector kun ang mga tawo nga daling masakit sama sa mga senior citizens. Ilabi na sa mga senior citizens nga may gipamati ng daan sa ilang mga lawas. Siguro public transport kay aircon, no? Yan na kayo maglilahi ra kuan magsikit tawag ta. Magsikit na. Uban ni Philip Patricio, Ogrod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda. Ipadayon gihapon sa dakbayan sa Sugbo ang pagsulob og face mask aron masiguro nga mapungan ang pagtakod sa COVID-19 virus. Subay kini sa gipagawas nga EO ni Governor Gwen Garcia nga optional ang paggamit og face mask sa mga open ug well-ventilated areas sa lalawigan. Aniya ang report. Gipasabot ni Cebu City Mayor Mike Crama nga lahi ang sitwasyon sa dakbayan ug sa lalawigan. Matod ini sentro ang Cebu City sa mga tawo nga moanhi sa Sugbo ug aniya usab dinhi ang bagang duot sa katawhan busa gikinahanglan nga padayon nga mag-amping nga dili mo katap ang virus. Bisan og adunay gitamod nga one Cebu Island, apan dunay gikinahanglan nga i-consider ilabi na sa pagpatuman sa minimum health protocols sa lalawigan ug sa syudad. Ang Cebu City mamahimong dili mosunod sa executive order sa Gobernador Sanglit usaman kini kay independent o chartered city. Hinuon gipadayag sa mayor nga makigtigom pa siya sa ubang mga stakeholders may tungod sa isyu. Una nang giablihan sa mayor ang dakbayan alang sa tanang mga tao vaccinated ug unvaccinated. Apan higpit nga gipatuman gihapon ang pagsulob og face mask. Niadtong Hunyo 8 gipagawas ni Governor Garcia ang executive order nga naghimong optional sa pagsulob og face mask sa mga dapit nga bukas ug well ventilated. Apan required gihapon kini sa mga sirado ug air-conditioned areas. Apil na usab sa mga taong adunay balatian o simptomas sa COVID-19. Ang maong executive order gial kontra sa DILG ug mipagawas og memorandum sa pagpatuman gihapon sa face mask tungod kay anaa pa kuno ang pandemya. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dili lang batok sa COVID-19 kundi batok din ginausab ang kanunay nga gipangandaman sa mga personnel sa Talisay City BGMP. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, kini ang gipanigura sa BGMP Talisay City. Ilabi na nga sila ang labing unang BGMP facility lukop nasod nga nagpatuman sa no contact apan face-to-face visitation sa ilang mga PDL. Kada adlaw ang disinfection sa bisang asang dapit sa pasilidad. Naka-PPE pa ang mga PDL nga gibansay unsaon pag-disinfect. Ilabi na sa mga gamit o ekipo nga ilang gamiton matag adlaw sama sa mga computer unit nga gamit sa ilang virtual hearing o guban pa. Gidisinfect usab ang lugar diin gihimo ang no contact visitation apan personal na nga magkakita ang mga PDL ug ang ilang mga dalaw. Sukad nitong Nobyembre sa niaging tuig giablihan sa Talisay City BGMP ang ilang pasilidad alang sa mga dalaw human sila nahatagan og safety seal sa DILG. Striktong gi-implementar ang ato ang BGMP COVID Advisory og sa katong tanang tao nga mosulod diri sa ato ang jail facility mag-agi na sila og disinfection. And then so good pa lang jud sa Gate 1 sa triage area. Ang dalaw himuon matag alauna hangtod sa alas 4 sa hapon Martes hangtod Biyernes og 9 AM to 4 PM matag weekend.
Subsub usab ang ilang pagpanglimpyo aron kalikayan ang pagdaghan sa mga lamok nga nagdala og sakit nga dengue. Ilabi na nga matod sa Reso 7, ang dakbayan sa Talisay ay naa sa ikaupat nga lugar sa Rehiyon 7 nga adunay labing taas nga kaso sud sa mga buwan sa Enero hangtod sa Mayo ning tuiga. Maong kanunay ang pagmisting sud sa pasilidad nga gihimo mismo sa mga PDL. Gisiguro nga adunay takob ang gipangpundong tubig ug mga sirado ang ilang rainwater catchment. Gisilig usab dayon ang nagpundong tubig sa mga kanal aron wa gyud mamahimong breeding site sa mga lamok. Kampante ang mga PDL nga nining maong mga pamaagi mapanalipdan ng ilang panlawas gikan sa sakit. Lakip na ang mga muduaw kanila. Ang gikuan sa safety dili lang namo in terms to kuan kay what if na ay kuan dire so among pamilya ari basig ari na non sila matakdan dire sa sud so among gikuan gyud among siguro dire sa among safety gyud kay it's one community dire. Naa jud tay naka-assign nga designated occupational safety health officer og mga selected PDL nga maoy mag regular check sa ato ang area nga maoy mo check sa mga basin na ay mga stagnant water nga pwedeng puy-an sa mga lamok so sila mismo ang maoy mo check ana sulod diri sa compound. Laan sukad sa ulahing bahin sa tuig 2020 hangtod karon wala nay natala nga nataptan sa sakit nga COVID-19 mapa PDL o BGMP personnel man sa Talisay City kung 0 case sila. Ug wala usab sila natala nga nasakit sa dengue o bisan ang nagpakita og simptomas niini. Hinungdan nga kini ang gipaniguro sa BGMP Talisay City nga mamintinar. Lan Daghang salamat, Femari Dumabok. Ning kasaulugan sa Pride Month sa buwan sa Hunyo, subsub na ang preparasyon alang sa kutay nga mga aktibidad sa LGBTQIA community. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Pipila ka tuig ang milabay ingon ani kasadya ang kalihukan sa pagtimaan sa Pride Month sa Mandaue City. Highlight niini ang Pride March nga gisalmutan sa mga sakop sa LGBTQIA+ community. Miapil sab ang mga allies o mga nagsuporta sa kausa sa komunidad. Apan gumikan sa pandemya, nalimitahan ang mga kalihukan sa Pride Month sa miaging 2 ka tuig kundi insagad virtual ra ang activity. Karong tuiga, mubalik ang naandang makalihukan maong gipangandama na kini sa mga organizers. Sa Mandaue, dunay pahigayon nga transgender conference, Pride Month exhibit, forum ug mga seminar kabahin sa sexual orientation ug uban pa. Subling himuon ang Pride March sa Hunyo 26. Another first, which is going to be an exhibit for the movement, the history, and the highlight is also the Miss Gay International, which started in Mandaue in the 1970s. Sa mga activities that we have na nagpadayag nga respect is very important here in Mandaue City, and that slowly the issues and concerns and awareness will be brought about. Gikalipay nila ang mainitong suporta sa ilang sektor sa kagamahanan sa syudad ug sa komunidad. Gani ang Mandaue makonsidera nga safe haven sa mga sakop sa sektor. Ma-highlight ang kanang talents jud nato sa community. And then we have the Soji Forum, which is going to be it's also a seminar which is going to cover allies. Gipasalig nila nga mapatuman gihapon ang mga health protocols sa ilang mga kalihukan nga himuon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Sukad sa ilang striktong pagpatuman og balik sa clamming kagahapon, 5 ka mga sakyanan ang nasampulan sa City Toda, samtang usa ka giingong chop-chop motorcycle nga gipabiyahe gisakmit. Ani ang report ni Femari Dumabo. Lakip na sa libuan ka mga motorsiklo nga na-impound dinhi sa impounding area sa Talisay City Hall kining gihulagway nga motorsiklo nga hinimo gikan sa gipang chop-chop nga parte sa ubang mga motor ug uban pang materyalis. Mato ni City of Talisay Traffic Operations Development Authority Head Joy Tumulak nga ang nagmanihon niini gisita tungod sa traffic violations. Ni counterflow to siya. Ni counterflow unya ni agi pagid sa sidewalk unya diha pagid ibabaw sa taytayan. Walay rehistro ang iyang sakyanan. Gawas nga illegal. Risgo pa gyud kini. Dili lang sa nagmaniho kundi sa mga naaduol niini kay ang gihimong tangke sa motor gikan sa plastic bottle sa soft drinks. Wala pa gyud lisensya ang nagmaniho gingong usa ka mekaniko. Tungod sa among nadakpan kagahapon nga doon na gid ay confirm nga doon na gid nagdagan din sa Talisay
nga mga chap-chap nga mga motor, aside nga amo silang nadakpan nga nigamit og chap-chap ka motor, ni coordinate ko sa ato ang PNP to conduct more investigation niyadtong kasuha, and then pagpaniid. Samtang 5 ra hinuon kay mga sakyanan ang naklaman sa mga sakop sa City Toda gumikan kay nag-illegal parking. Sukad gahapon, strikto nilang gipatuman og balik ang clamping sa mga sakyanan nga illegal nga nagpark sa mga highwayman o sudlunon nga dapit sa syudad. Di na lang unta paaboto no na maabot pa mi ang ato unta nga mangita na lagid og paagi ang atong mga kaigsuonan nga nag-iya og mga sakyanan nga makapangita og lugar asa nila i-park ang ilang sakyanan. Oba ni Jun Sulon, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak! Kasundaluhan alang sa kaugmaon sa kabataan ang gipalig-on pinaagi sa paghatag ug pasilidad nga magkatabang sa pagpalambo sa kinaadman sa mga tinun-an sa usa ka eskwelahan sa Danau City. Kung unsa kini atong sayran nining report. Kinausa kan Danang Learning Hub sulod sa Kambubho Elementary School sa Barangay Kambubho, Dakbayan sa Danau. Gigahinan kini usa ka milyon ka pesos nga makabenepisyo nini ang 286 learners gikan sa kinder hangtod na sa grade 10. Ang Learning Hub adunay mini library ug mga desktop nga gihatag usab sa Department of Information and Communication Technology. Nahuman ang hub pinaagi sa suporta gikan sa Visayas Command, AFP ug sa pagpakig-alayon sa DepEd, LGU ug ubang partner stakeholders. Tauran usab kini og internet access aron mas epektibo nga magamit sa mga tinun-an. Natutuwa ako kasi this is a very good example yung tawagin natin is full of governance. Gipadayag ni Lieutenant General Robert Daos, Viscom Commander, nga ang pagkabot nila sa komunidad nagmakita lang nga wala sila moadto alang sa usa ka militarisasyon. Samtang ipasalig sa DepEd nga mugahin usab silang pundo alang sa maintenance sa Learning Hub. Kini ang ikaduhang Learning Hub ubos sa Donate a Book, Share a Life project nga gipasugdahan sa Armed Forces of the Philippines. Itong project natin ito, I will never hindi ko ako ito na project ng AFP. It was just one of our initiatives kasi kung sasabihin ko sa inyo harap-harapan, it is one of our way of countering the narratives. Samtang gihangop usab sa mga magtutudlo, mga tinun-an ug mga ginikanan ang naasong programa. Kauban si Cleofer Lumaya, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak. Kung budget-friendly nga food trip ang imong gipangita, perfect destination gayud ang Carbon Sunday Market. Gikan sa lami ang mga pagkaon ngadto na sa mga baratong bisti. Siguradong mabusog gayud ka ug malingaw sa imong pagsuroy-suroy. Ang Carbon Sunday Market usa sa mga proyekto sa kompanya ubos sa ilahang modernization project. Gawas niini tuyo usab nila nga ibida ang mga lokal nga produkto, ilabi na ang mga Cebuano delicacies. Abli ang Carbon Sunday Market matag Biyernes hangtod na sa Domingo, gikan sa alas 4 sa hapon hangtod na sa alas 10 sa gabi. Matud ni Teng Angan nga daghan pa ang angay atangan sa pagpanindot sa atong Carbon Market. To all of us, no, to all your viewers, no, again, Carbon is a place that is very much close to everyone's, especially Cebuanos, no, and it's high time that we rekindle our love for Carbon. This is a project of not only Cebu to World, but the entire Cebu. Human sa duha ka tuig, mubalik na ang gikahinamang Women's Volleyball Tournament sa National Collegiate Athletic Association o NCAA. Ugma Hunyo 11 ipahigayon ang opening sa oldest collegiate league sa Tibok Nasod. Magpakitang gila sa ilang kahana sa women's volleyball ang mga teams gikan sa Arellano University, Colegio de San Juan de Letran, De La Salle College of St. Benilde, Emilio Aguinaldo College o Jose Rizal University. Di sab magpaawahi ang Lyceum of the Philippines University, Mapua University, San Beda University, San Sebastian College Recoletos ug University of Perpetual Help System Delta sa pagbukas sa NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament sa Paco Arena. Unang magtigi alas 12 sa udto ugma ang defending champion nga
nga Arellano Lady Chiefs ug ang Mapua Lady Cardinals. Sundan kini pagka alas 12:30 sa hapon sa duwa tali sa De La Salle College of St. Benilde Lady Blazers, San Beda University Lady Red Spikers. Mga kapuso, padayong suportahan ang inyong paboritong players o teams na mobalik na sa aksyon sa women's volleyball. Makita ang NCAA Games matag Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado ug Domingo alas 12 sa udto dinhi sa GTV. Ugmang adlaw na ang gikinahanglang women's volleyball sa NCAA Season 97 nga makita sa GTV. Usa sa mga volleyball player nga angayang natong atangan gikan sa team De La Salle College of St. Benilde, usa ka proud Sugboanon kung kinsa siya ato siyang ila-ilahon pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Baon ng kusog nga spike, ligon nga block ug pagtinabangay sa usag-usa, andam na mosinggit og main ang women volleyball team sa De La Salle College of St. Benilde aron maangkon ang kampyonato sa NCAA Season 97. Usa sa mga volleyball players sa maong team mao si Francis Micah Go 22 anyos, lumad nga taga Bugo City, Cebu. Ang kalingawan lang kaniadto sa pagduwa og volleyball kauban ang mga higala nahimong yawi aron mabuksan ang oportunidad nga malakip siya sa volleyball team sa De La Salle College of St. Benilde. Ang 5'7" nga Cebuana napiling open hitter sa ilang grupo. Gumikan siyang passion sa volleyball, nahimo siyang eskolar sa maong universidad. Tambag niya sa mga aspiring volleyball player ilabi na sa mga Bisaya. Sa tanan mga aspiring volleyball players dira, so ako ra jud maingay sa inyo ha. Ayaw jud mo paghuman, ay mo pag-stop og maminaw sa inyong ay you believe sa inyong kaugalingon kasi wa mo kaybaw na bisag asa day mo makaadto sa inyong mga ganahan ba sa mga dreams ninyo. So ayaw lang jud mo pag-stop mangarap ba. Si Micah andam nang makigtigi sa lain-laing mga eskwelahan, busa. Tanawa may karong Sabado and start na sa mga bakbakan sa iba't ibang teams ng NCAA schools. Kauban si Clans Kabutin, ako si Marco Giabelia. Balitang Bisdak. Mga personnel sa BJMP Talisay City giila sa pipila ka mga persons deprived of liberty nga ilang modern-day heroes ug tungod nila susamag nakabut na sa mga PDL ang gipangandoy nga kagawasan samtang anaa sud sa pasilidad. Kini ang RTV presents ni Pemary Dumabo. Human na priso nitong 2018 tungod sa kasong arson ug murder. Kining 24 anyos nga si Risa May ni angkon nga nawad-an na siyang paglaom og gana sa pagpakabuhi. Apan pinaagi sa tabang og pag-inganyo kaniya sa mga personnel sa Talisay City BJMP. Misalmot siya sa mga livelihood training. Matod ni Risa, susama na siya og nahatagan og second chance bisan anaa pa sa sud sa pasilidad. Karon kamao na siyang mo-paint meaning igbabaligi ang mga bag nga kanunay lang sold out. Makaingon ko ganang murag na-stop gid ako ang kinabuhi pero kanang namo kay pagsalig sa Ginoo sa among livelihood kay ko ano kayo if feeling ka nga mo appeal so kanang ang among mga BJMP personnel kay nag-offer po sila namo kung gusto lang ka mo appeal so ako gusto man ko mo appeal so mo nang I volunteer myself. Mas mapasalamaton siya kay ning bag-uhay lang upat ka certificate sa TESDA training program ang iyang naangkon sa iyang pag-graduate. Lakip siya sa kapin 200 ka mga PDL gikan sa female o male dormitory nga ni-graduate og nipaso nitong Hunyo 8. Dili tungod kay naami diri sa prisuhan kanang na stop na mong kinabuhi diri sa mo ang BJMP kay kugihan pud sila nga naningkamot nga makahatag pud namo lain nga silbi makabenepisyo pud mi ba. Sa atong TESDA skills training ma'am no, nag-start ni siya since 2018 so wala pa'y pandemic na nag-start na atong training dire. And since 2018 na natay duwa ka batches sa graduate. Gusto lang mi matinud-anon sa among goal nga changing lives, building a safer nation. So being coined as a modern day heroes, so gusto sa namo nga matabangan among PDL. Matod sa mga nagdumala sa BJMP female dormitory, nga kanunay nilang gipangitaan og paagi nga dili masayang ang kinabuhi sa mga PDL bisan na naa sa sud sa pasilidad.
Sama na lang sa pagtudlo kanila paghimo og nagkadiyang bag, gamit pang decorate o guban pa. Nakakwarta ang mga PDL pinaagi niini ug mao say ilang gipadala sa ilang mga pamilya. Gani niadtong pagsugod sa pandemya, diin na sinati ang lockdown. Sila pa ang muhatag og kwarta sa ilang kabanay. Mostly ma'am nga niapil diri sa amo ang livelihood ng mga inahan. Naa sila mga anak sa gawas. So need ako isip ko livelihood in charge, mangita ko pamaagi nga makatabang sa ilaha. Bisan man lang sa gamay nga pamaagi, at least nang makahatag sila ginagmay nga kwarta sa ilang mga anak. Alang sa uban nga kung anaka sa prisuhan, wala kagyoy kagawasan ug nakahibaluan. Apan kining kapin sa 200 ka mga female PDL dinhi sa Talisay City BGMP ang nagpakita nga dili kini babag sa pagkabot sa kinabuhing gipangandoy nga gipanlantawan. Ug alang kanila nga bisan anaa sila sa prisuhan, matag adlaw silang gawas nun. Gani kining maanindot nga landscape dinhi sa ilang eco park ang ginama mismo sa mga PDL nga nakahumanusab sa training sa TESDA. Sa ilang mga nakatunan nga livelihood training, pagpangandam kini dili lang aron makatrabaho kun makagawas na sila sa pasilidad, kun dili aron makahimo na unya usab sila og kagwalingong business. Ang pagpanahi og mga trapo, paghimo og pagpinta sa mga bag, pagtuhog-tuhog ini mga beads, pag-crochet, alang nila di lang basta training, kay dinhi usab sila mas nagkasuod sa ilang isig ka PDL. Matod nila, ang tinuod nga kagawasan makabot nato diha mismo sa atong kaugalingong pagpakabuhi ug sa atong panglantaw sa kinabuhi. Uban ni John Sulon, ako si Famary Dumabuk ug kini ang akong short dokyo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Disakan og 5 pesos ang plitihan sa mga ferry boat nga magbiyahean padong o gikan sa isla sa Olango. Anang report. Sukad sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, gipaumentuhan na usab ang plitihan sa mga ferry boat nga paingon o gikan sa isla sa Olango. Ang diesel mo'y sagad nga gigamit sa pagpaandar sa mga ferry boat. Matud ni Placido Inok, tripulante sa Santa Rosa Express 2, nga mokonsumo sila og 120 ka litro sa diesel matag adlaw. Mubiyahe sila sa dili mula pa sa napo ka mga biyahe matag adlaw. Magsugod ang ilang biyahe sa alas 4 sa kadlawon hangtod na sa alas 8 sa gabii. Adunay 4 ka mga unit sa ferry boat nga magpuli-puli og biyahe matag adlaw gikan sa Angasil Port padung sa isla sa Olango ug pabalik. Matod ni Oliver Valmoria, cashier sa ticketing booth, gipatungan nila og 5 pesos ang 30 pesos nga plitihan sa ferry boat kaniadto. Mga 120 liters. Na. Miya pila na ka biyahe? Mga 8 ka biyahe. Ano sa kami kuan sir, kaya 5 pesos. Kaya mahal ang diesel. So na ikuan kanang pagsugod jud sa to kana sa ito sugod og nito 5 pesos. Next so to? 2 months na. Duha sa mga pasahero nga nahinabi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak nakasabot ra hinuon sa rason nganong gipaumentuhan og 5 pesos ang plitihan. Tungod sa ilang panginabuhian, gikinahanglan silang mobiyahe matag karon og unya. 35. Katong sa una, minto ko 30, okay ra ba? Para nimo? Okay raw niya, mahal ng gasolina sir. Okay ra kay may mahal ang gasolina. Mao na makasab. Wate mahim sana. Okay ra gyapon. Ikas benta tatay 5. Yeah. No problem. Hinuon wala may nabantayan si Petty Officer 2 Jeremiah Loquias sa Coast Guard Station Lapu-Lapu City nga pagkunhod sa mga pasahero. Apan iyang gipahibaw nga mas daghang mga pasahero sa Sabado ug Domingo ilabi na sa mga langyaw. Mudaghan dire sir ini weekend lang sir. Pero pag weekdays, gamay ra pasahero sir. Mga taga-Olango lang sir mo ato sa trabaho. Pero pag weekend, mga turista mo ato dito sa Olango sir. Uban ni Philip Patricio, Ogrod Prado, Lou and Merondina. Balitang Bisdak. Sa
Subay sa kasaulugan sa Independence Day karong Domingo, gihimo kaganiha ang Heritage Walk sa Mandaue City. Pagsuroy kini sa mga lugar nga parte na sa kasaysayan ug mga gipasigarbong kabilin sa dakbayan. Ang detalye uban ni Nico Sereno. Sa gilusad nga Heritage Walk sa Mandaue City Police, gilibot ang mga stakeholders sa lain-laing heritage ug historical sites sa dakbayan. Kaabag nila sa programa ang Mandaue Investment Promotions and Tourism Action Center aron mapasabot ang kamahinungdanon sa maong mga lugar sa kasaysayan. Miapil sa Heritage Walk ang mga force multiplier, estudyante, KK members ug faith-based groups. Una nilang giadto ang bantayan sa hari nga nahimutang sa Barangay Look. Gipasabot sila sa importansya sa istruktura sa mga Mandawihanon kaniadto aron mabantayan ang lugar sa mga mananakop. Laing gibisita ang Mandaue Presidensya nga karon mao ang City Hall building usa ka heritage structure. Katapusan nga giadto ang National Shrine of St. Joseph kundiin gipasabot sila sa pari sa mabulukong kasaysayan sa istruktura ug milambong pagtuo sa mga Mandawihanon. The history and the culture sa ato values sa ato ang mga heritage or cultural sites. Gikalipay sa mga partisipante ang kalihukan nga makatabang matud pa sa pagpaigmat sa mabulukon nga kasaysayan ug dili kabaylong kabilin nga halad niini sa kasamtangang henerasyon. Ang target nila ay kanang youth ba? Of course, it's very easy mo to miss out ang mga heritage sites around Mandaue City, and of course, as we know it, medyo ni lower down ang interest sa kabataan. Ako inihatag sa ubanan na mga youth nga as part gihapon ani ngayon ako i-share nila ako mga knowledge, ako mga naibawan o mga information nga ilang gihatag ali sa amuan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Palitang Bisdak. Mga armas di fuego nga nasakmit atol sa pagpatuman sa COMELEC ug PNP sa election gun ban sa nakalabayng eleksyon gipresentar dungan sa ilang paghulagway nga nagmalinawon ug nagmalampuson ang piniliay. Aniya ang report. Kini ang nagkadiyang armas nga gipresentar atol sa gipahigang press conference sa Cebu City Police Office o sa Commission on Elections. Naglakip kini sa mga nasakmit sa gipahigayong checkpoints sa nagkadiyang dapit sa syudad atol sa election period. Sa record sa CCPO, kapin sa 300 ka mga high-value individual ang ilang nadakpan ug aduna usay kapin sa 500 ka mga street-level individual. Napasakaan na og kaso ang mga nangadakpan. Aduna usay mga armas ka way lisensya nga voluntaryong gipangtahan sa mga nanag-iya nini. Ang operasyon sa kapulisan nakatampo sa malampuson nga pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa eleksyon sa dakbayan sa Sugbo. Generally peaceful ang mga tao, ang kapulisan nato ug ang sa military uban at trabaho mayo. Nagpasalamat ako dako yamot sa ato ang mga kapulisan ug sa atong membro sa nasudnong armadong kusog o nga atong eleksyon karon ingon man ang atong mga katawhan ug ang mga kandidato nga ni salmo sa maong aktibidade nga malinawon gyud diri sa Cebu City ang ato ang eleksyon. Samtang bisan humana ang eleksyon, padayon gihapon ang hugot nga monitoring sa kapulisan sa kahimtang sa dakbayan. Ang directives nako sa mga police station karon padayon ra gihapon ang atong trabaho, be vigilant. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak. Aron komportable ang mga kliyente o adunay tuyo sa Aluginsan Police Station, itukod ang ilang kapulisan nining kapihan sa katawhan. Tapad silang istasyon na formal kining gibuksan kagahapon. Matod silang Happy Police Lieutenant Roberto Barnido Jr. nga dili lang init kagabi ang ilang idalit kay anasay hot choco o ubang mainom ingon man mga biskwit. Gawas nga pamaagi nila kini sa pag-welcome sa ilang mga bisita, tinguhasab nila nga samtang nagpaabot nga maatiman sa mga pulis, wa sila'y bisan unsang negatibong gipamati. Ang kapihan sa katawhan pamagi sa kapulisan sa pag-spread sa kindness ug bukas kini sulod sa 24 oras.
Mao kini nga to ang weather update para karong adlaw, June 10, 2022. Nagpadayon ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa pag-apekta karon sa tibok Mindanao. Ug nga to ang forecast weather condition para sa sunod nga 24 oras, tinhiron sa tibok Visayas, apil na ni ang probinsya sa Occidental Mindoro kay makasinati ta karon og generally fair weather nga aduna lang tayo karoy mga panag sa mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan nga aduna tayo mga patak-patak ng mga pagulan, panugdog og kilat kini kay tungod sa mga localized thunderstorms. Tungod sa kainit sa panahon, padayon tag-monitor sa ato ang heat index. Dinhiron sa atong rehiyon, makasinati tag 37 ngadto na sa 42 degrees Celsius nga heat index. Kanina ana ni siya sa caution ngadto na sa extreme caution nga kategory nga posible nga makamugna og fatigue, heat cramps og heat stroke. Para sa mga dugang impormasyon, pwede natong i-check ang ato ang website ug dinhi na ang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST din sa Mactan, Vine Sabiliano. Happy weekend sa tanan! Human sa kapin 12 ka tuig nga pagdala sa one-of-a-kind entertainment ug mahinungdanon nga mga family values ngadto sa mga kapuso viewers, ang atong paborito ug orihinal nga cast bubalik pinaagi sa Pipito Manaloto Tuloy ang Kwento karong Sabado, Hunyo 11. At ang mga katawanan apan undanon nga mga bagong episode sa programa uban nila ni multi-talented comedian, lead star ug karon direktor sa maong programa nga si Michael V, Manilyn Reynes, Jake Vargas, Angel Satsumi ug uban pa. Matod ni Michael B nga dakong hagit ang iyang papel isip aktor ug direktor sa programa. Apan ilang gipaning kamutan nga mahatag gihapon sa mga tumatan-aw ang walay lubad nga kalingawan. Diang kunusab ni Manilyn nga nasubo siya dihang nabuwag ang original cast nunod sa gihimong prequel sa miaging tuig. Apan karon ilang gipasalig nga mas ma-enjoy sa mga viewers ang pagtan-aw sa new season sa Pipito Manaloto Tuloy ang Kwento Book 3. Mga kapuso, tutok dayon karong Sabado alas 6:15 sa gabi human sa 24 oras kay magpadayon ang comedic chronicle sa kinabuhi ni Pipito Manaloto, ang multi-million lotto winner. Sa mga regional viewers natin mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, malapit na po ang Pipito Manaloto Tuloy ang Kwento. Kaya abangan niyo po yan sa June 11. Maraming salamat mga kapuso. Kaninyong tanan nga regional viewers namo sa Luzon, Visayas ug Mindanao, hapit na kaayo ang Pepito Manaloto Tuloy ang Kwento. Tan-aw mo ha, sugod na sa June 11. Nahuman na ang pagparehistro sa mga PDL kung persons deprived of liberty sa Cebu City Jail Male Dormitory alang sa National ID. Sukad yan kong Martes dihang isugda ng mga kalihukan, mabot na sa 800 ka mga PDL ang naparehistro. Samtang sunod semana na ang PDL na usab sa Cebu City Jail Female Dormitory ang magparehistro alang sa National ID. Unang nakaparehistro ang mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail Male and Female Dormitory alang sa National ID. Niatong Setyembre 9, 2021, mabot sa 1,800 ka mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory o kapin usab sa 300 ka mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail Female Dormitory ang narehistro na o nagpaabot na lang nga madawat ang ilang national ID. Nadakpan sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City Police Station ang giilang bag-ulang mamaligyaay o ginadiling droga sa Barangay Mohon sa syudad sa Talisay. Ang nasikop giila nga si Gregorio Alcos, 52 anyos, usa ka welder. Usa siya sa matod pagitudlo sa ubang mga dinakpan nga gigikanan sa ilang shabu. Mobalor og kapin sa 10,000 pesos sa illegal nga drogas ang nasakmit gikan kang Alcos. Alegre og makalingaw nga kantahan na usab ang giandam nga mga segment sa atong barkada sa All Out Sundays karong Domingo. Ang Ayos Barkada Battle Cry karong Independence Day maglakip sa mga kanta nga adunay intriguing lyrics, Pinoy OPM anthems ug ang fun-filled story sa musical comedy nga Tanging Treasure. P-pop power musical trivia game nga tune Pak na Pak ug uban pa. Mag-guest usab ang cast sa Philippine adaptation sa Running Man. Mong ayo si Piata mga kapuso ang All Out Sundays alas 12 sa udto karong June 12 dinhi lang sa GMA. My gosh. Samtong mga
Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nga na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondinan. Ugikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balita Misdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Maayong hapon mga kapuso.